Hi guys, this is Katik, ang inyong amazing, addicting o dili masugo na internet hottie, and this is Katikaran. Kung asa magstorya ta sa mga dili nato problema. Let's talk about me. I'm your host, Katik. So, 2 days ago, guys, nag-celebrate day ko sa ko ang birthday. La! Special yarn. Dapat lang kay, huy, dili pwede na magdili kung mag-celebrate sa ko ang birthday. Ano di ay dayon. Tapos kanang pre-recorded ni siya ha niya. August ni siya gi-record, guys. So, karon kay August 15 na. Niya kung birthday man is August 13. Actually, guys, daghan kaayo jud naga ay kanang daghan na confuse gani kung unsa jud ako ang tinuod na edad kay tanawa jud ka baby face kaayo ko ay like kabalo ka unsay reason nga nung baby face kaayo ko because I refuse to be controlled by a calendar. So kung birthday nako last 2 days ago, no, dili nako birthday last 2 days ago. Kay I refuse to grow old. This is me, younger, pabata ng pabata ko, guys. So, pati akong utok, pabata ng pabata, nagkawa na po'y buot. Ana di ay. So, usually, ang ginaingon sa mga tao sa kuha ba kay, pila joy mong edad, mura ko kag 16, la, 18. Nya natoy one time to, nagpalit ko og kanang sudan sa karinderya ba sa Davao. Kay na may karinderya dool sa mo. Unya kung buka to kay kanang ingani sad ba. Unya dili color orange siya, nya na siya nga. Day pila joy mong edad, mura ko kag 13. Hala, anak ko palitong ko na tanan sudan ninyo ron. Ay, just pag nga na dam, ang gisuguro ba sa ko, kay adobo, basi mapalit ko na imuhang adobong kuan dia, laing adobo dira, kanang mga chicken curry, yun na mawala, piniritong hotdog, kanang hotdog guys, sa palengke, lami na siya pag init, pero pag bugnaw na, takluban na lang na sa lamisa. Tapos kanang mga itlog na fried ba, kana, nya, mo man ay kasagaran di mahurot, ang mahurot pirmi kay kanang fried pork chop, so, balik ta. Nawala na ta kay na-miss na akong karenderya. Ana de ayon. Nya mo tunon nya ako nga, ha, dili mong good, I'm 8. 8 years old good ko, guys. Actually dili, nag-22 lang ko last August 13, 2024. Nindot kaayo siya na celebration, guys. Like grabe gyud kaayo siya ka heartwarming kay mustorya ta ha kanang kwanta throwback ana di oy kay kuan man ron Thursday. Throwback Thursday day sa day. Tama rasad nga nag-throwback na ron. So last year, guys, di ko kato 21 ko rice last year. Last year, to nag-celebrate ko sa akong birthday, mo to ang pinakapangit na birthday na na-experience na ko kay knowing me as a Leo, kana lang gyud na adlaw sa akong birthday, okay ra gyud ko nga kana ra gyud nga adlaw nga feel na ko special jud kay ko. Wala ko ilabot kung 364 days, di na ko ninyo pansinon or wala jud mo ilabot basta sa 365 katong August 13, di na siya 365 day buwang kana nga adlaw ma-feel ni mo ay ma-feel na ko nga na-remembered ko ba. So mo to no, last year pangit jud kaayo akong birthday ngano una gibulagan ko sa akong uyab, pagkabulag niya sa ko Adam, ay pagkabulag niya sa kuha kalimot ko kamera man di akong kasturya dili man day sila pa. Pagbulag niya sa kuha ni attend og laing birthday. So wa siya ni attend sa akong birthday para makig-reconcile or wala siya ni ato abi ko kanang yaga-yaga lang ba kanang bulag-bulagan lang ko niya para aron ingnon para kanang shocking gyud kaayo na shock factor kung sa surprise kung moadto siya sa balay bayot na ninuod man na nga gibulagan man gyud ko niya unya ni attend jud siya sa laing birthday kay nakita nako sa location niya. Ako nga hala ka atay ba ani uy unya kato na year nag fell apart ang relationship nako with other people like friendships nako mga tao nga duol sa kuha kay medyo wala jud sila nangadto sa ako ang birthday. Ang nangadto lang sa ako ang birthday kay akong mga internet friends, ang side sa akong mama, sila lang nag-celebrate ato nga day.
katupod na year guys kay before ko naghanda sa mua kay nagpakaon sad ko sa mga street children ba, street children or mga kanang makita na mo sa kalsada ba kay mo may gusto buhaton ni mama, which is ni ogri po ko kay gusto sad na ko nabuhaton. Nya wala man ko nag-expect nga ang mismo jud adlaw nako kay mao jud to ang pinakapangit sa tanan na nahitabo sa kuang 2023. Pangit good ang 2023 kato ang murag cherry on top. La, cherry on top. Mo to siya ang murag grabe. Icing gyud sa cake. Kay wala wala ni adto kong mga giasahan ako ng mga friends, tapos na-learn ako nga kanang nangaguba na day akong mga relationships ato with people, and mao to siya, naghilak lang gyud ko whole day sa kaong kwarto, bisag bisag nakailis nako, nakaunsa nako, naka-drip out nako for my birthday, pero wala gyud nako gigawas ako ang mga bisita. Nikaon lang sila without me kay niana ko nga dili siguro ko magawas. Nigawas lang ko saglit siguro acknowledging them nga hala thank you pag adto ay nag-adto mo sa akong birthday. Pero ni soda sad ko balik kay hala kalain ba jud kay ato nga adlaw nga bulagan jud kas mismo sa imong birthday unya mo attend og laing birthday. Anyways, maong gi-story na ko ni siya sa inyo guys nganong mao ning gi-throwback na ko ni siya sa inyo ha kay compared karon kanang grabe ba like it's so different gyud karon na birthday. Kay kato na birthday guys, kung ikumpara nako sa karon na birthday, karon man gud na remember jud ko sa tanan ba like last year wala goy nag-greet sa ko sa Instagram ingana kataas nga mura na gyud PowerPoint presentation. Wala gyud. Like wala jud kanang wala ko'y pictures with other people, wala ko'y pictures with my friends, pero karon na year na ana jud kanang nag-celebrate jud ko with the people I love, kanang nag-greet jud sila, they remembered me, they celebrated with me bisag kanang post lang na siya ba kay hala you actually remembered my birthday. Kanang ingana nga gamay nga butang ba kay dili na, kung gamay na siya nga butang sa lain dako na siya sa kuha kay being remembered is something else jud. Mao gani na no ko sa social media kay magpaka tanga na lang og content para ma-relevant, para ma-remember jud sa tao nga ingon ani ingana. Pero kanay siya nga type of remembering a person's birthday kay nindot jud siya kay it's something nga kanang kuan man gud symbolic man gud kayo ang birthday sa kuha kay hala nabuhi baya ko diri o nya dili baya siya something nga kana ganing mabuhi jud ka gitakna jud na mabuhi ka dili nadaog ra gyud ko sa pa-swimming o nya nabuhi ra gyud ko ing ana so mo to nya grabe ka heartwarming gud gani o grabe ka kanang ka-humbling sa experience na hala this year jud is so nice like dili na ko need og uyab para ma-remember ako ang birthday. And dili ni siya about sa akong birthday ha, nagstorya lang ko about sa akong birthday. It's about kanaganing mga tao, they will always be there for you. Bisan pag dili na okasyon, bisan pag unsa na like reading everything good gani na mga greetings, mga messages kay makaingon jud ko nga hala ing ani gyud ko sa inyo like kuan jud ko kanang genuine, kanang mahinatagon, selfless, kay naga-doubt gud ko sa ko sarili if sige man gud nako gina-exercise akong brain ba nga pangit gyud ko nga tao, like pangit kog batasan, pangit jud ko kanang naa something wrong sa kuha, mao gani na siya ang mura ganig natanom sa kuha kay 'di ba last year walay naka-remember sa akong birthday and instantly nag-think dayon ko nga hala is it because pangit jud ko nga tao that people won't remember kanang they just don't want to remember my birthday ana unya karon guys kanang hinahinay na nako siya gina-accept nga naa jud ay ko something special sa ubang tao like kana ganing dili nako makita ang ilang perspective of me kanang makita lang nako
akong perspective sa unsa kong ginabuhat with them ba, feel na ko nga kanang it's not something special na good with them kanang, like for example, ako guys hilig gyud kaayo ko maghatag og food or lutuan tika ana ba, kanang or manglibre if kanang sa isa ka grupo kay wala ka kay ako'y mosalo jud nimo, ingana like wala jud problema sa kuha. Kay before deprived man ko and kabalo gyud ko sa feeling nga kana ganing mag-uban-uban lang ko with people nga na sila'y kwarta pero wala sila'y kwarta para librehan pod ko. So mangayo na lang ko sa ilaha kay sila ra may naay kwarta. Karon kanang ing-ana ba kay dako na jud day na siya nga butang sa laing tao gud. And karon nana ko nga nganong selfless na ang tawag sa ako. Which is kanang mao pud di ay ang dili nako kanang ara. Good morning. Kanang daghan na kaayog mga daghan kig mga nice things ang akong nabasahan jud aside sa happy birthday, like you're such a nice person, an amazing person, a selfless person, ingani genuine mahinatagon kay ka, ingani you help me, you're my kuan kanang support system. Sa una, dili gyud ko motan-aw sa mga wholesome messages ug comments kay didto gyud ko sa usa motan-aw sa mga pangit gyud ko motan-aw. Kay kana man ang dili nako makita sa kuha. Unaware man gud kay ko nga tao guys, wala ko kabalo nga kanang nagbinastos daday ko or ingana ba. Kay lagi wa man ko'y buot so nagkabata-bata gyud ang utok. Ana di oy. Pero bito kanang mo to pag mobasa gay kog mga nice things sa social media or makadungog ko og nice things with other sa unsay ingon sa other people sa kuha kay magduwa-duwa ko og dawat kay feel nako mura mag-fake kaayo uy ingana ba murag tinuod ba na or unsa ba kay siguro sa gipakita nako nga gesture sa imuha sa nice na gesture sa imuha makaingon dayon ka nga I'm this person ana pero I learn no nga kanang kung unsa jud iingon sa tao sa imuha no like you need to accept it kay it takes siguro courage to say something kanang dili man gud kay ako guys dili gyud ko hilig mohatag og compliments kanang pag naa jud ko'y makita nga ganahan ko or nako'y makita nga appealing or madunggan or nako'y ma-experience ba nga nice gud sa feeling kay mosulti jud kog something about it mo siguro makaingon ko nga hala dili jud siguro ni siya tinuod kay basin lang ba na say lang niya na out of spite kay nindot ang experience ingana pero dili uy kay lahi jud siya lahi jud ang feeling pag makadungog ka og mohatag kag compliments or mohatag ka og or mingon ka nga ka nice ana uy or nice gugay ka na person kay karon man good guys it's rare na siguro maingon na jud siguro dili na common na magstorya tag nice things sa usa ka tao. Bantay ninyo nga kada tapok kay libak. Kanang dili na ta magstorya about sa kanang huy dili kanang ganing paglingkod at huy kalain jud ana ni batoson uy kay ngani ako na experience saya pero wala jud ko kat dungog nga nag-sit down ta nga nag-talk ta nag-talk ta about sa tao and then nag-talk ta about sa mga nice things about niya. Ayan na ba? I think siguro mag-start na jud ta kana ganing saying nice things about sa mga tao nato makihalubilo. Kay kanang I think ang experience with kana ganing kung unsay imong experience with me, it says a lot baya. So kanang ayog tuo sa laing tao kung unsay lang madunggan na bad things good about a person or about a thing ingana ba ayaw paminaw sa libak sa laing tao about something you need to experience the person you need to experience something event ba na or ang butang ana good to be able to say nga hala pangit jud di ay siya hala nindot jud di siya hala dili man di ay tinuod to ilang gipang ingon ana good
But these people gud na nag-greet sa ko sa birthday, makaingon jud ko, tinuod jud to ilang gipaingon kay everyone nga nag-greet sa ko naka-experience jud sila something with me. And I can say jud nga, hala oo tinuod jud mo dawat na gyud ko compliments jud sa kanang mga tao nga makaingon jud ko naka-experience jud sila with me, naka-experience jud sila og ako. Ka it's a privilege baya to be like kanang always jud i-think guys nga your time and effort is precious good kanang even sa socialization lang mana or kanaganing pag-interact sa laing tao. Mo ni ako ang recent na na-realize ba kay there's a lot man good nga kanang mga tao good gani nga they're willing to listen and help sa imuha just because gusto lang nila i-learn imong weaknesses. Like mingon sila nga, "Hala, you can rant sa kuha ha, makavent ka sa kuha, makaingani ka sa kuha, inana, inana." Pero dili di ay tinuod. Facade lang tanan kay gusto nila i-learn imong weaknesses, kung asa ka bikil, kung unsa imong beliefs ba, kung kuan ba align ba mo or unsa ba. Nay mga tao nga nga two-faced kaayo which mao ko ang giset sa kuang kuan ron this year mo karon lang ko nag-set sa akong boundaries sa kay karon lang ko nagka plywood ana di ay karon lang ko nagkasin para mabot nga gate akong boundaries pero bitaw kanang always think ba nga it's a privilege gyud to be with you yung imuhang presence kay a privilege bisan pag di ka sikat or sikat baka ay bisag ikaw lang gyud like ikaw tao ka kanang dapat jud na kana ganing imo jung siguradoon if ang mga tao is real with you kay nindot gyud sa feeling if mapansin nimo nga hala real gyud di ay ni na interaction real gyud di ay among connection real jud di ay kay nga ano pag makabalo ka nga real no kay hala wala na gyud priceless gyud kaayo na connection kay bisag mag-away mo or bisag magkabuliyagaw mo ma-fix gihapon na ninyo kay real man inyong connection and wala may makakuan ana ma-solve man gihapon ninyo tanan butang manang one thing nga na-learn nako in choosing friends gani kay kanang dili ko gusto for the sake nga naa lang gyud ko'y friends kay last year di ba to anak ko nga wala kay ko'y kuan sa akong birthday naako ko'y mga friends ana all pero sige ko ingon wala jud siguro ko'y friends ba or wala na gyud ko'y friends because I wasn't remembered mao na kana ganing na ko'y friends but like they remember me nga friends me ingana ba nya sige ra ko og kana ganing rant sa ko ang mga ex-boyfriends nga kanang wala siguro jud ko'y friends but then again I realized nga I spent my time sa ilaha sa akong mga boyfriends friendships like making connections socialization ano kanang socializing with other people it's very very important yun na you go out there and dili sige og tanga sa imong uyab ana di ay I learned it right now lang this year lang because wala na akong ikal. Anyways, moto na kanaganing it's the first time nga ni welcome ko birthday nga kalma lang. Kay katong pandemic, hala, nagpa-birthday gyud akong papa balag naa jud yung mga sakit. Nagpasulod pa jud bisita, nagpalitsyon pa. Nya, debo baya to nako. Akong debo kay walay ganap guys, walay grand, walay something ano. Igor gyud ko nag t-shirt og nag skinny jeans tas napa jud ko'y klase atong adlaw like online class. Tapos ginaas gud na sa ko kanang nakadebo ka, nakatry kag debo ko. Wala ko'y debo pero nako'y lechon sa akong debo. Nang mo'y lechon sa inyong debo. Wala kay grand ball man na inyo ang debo. Wala man siguro lechon ana. Siguro mga salmon nang naadira, mga salmon, mga foie gras. Hello. No, kuan kaayo kanang jima kay na mapagkaon ba mga Italian ana. Manol lang jud ko guys pero nang siguro this is the inggit me talking ba nga I also wanted to experience kanang ganing grand nga debo. Kay I've been to debos na pod nga kanang
kani pa jud mga debo kay dili na ko kaila. Kanang +1 ra ko ba. Unya mo uurasad ko kay gusto ron ako ma-feel ang experience ang atmosphere ba sa unsay debut. Ang tawag pa na ko ana sa una kay debut. Usi debut. Dili man guna debut dai debut man tanan so kung unsay buhat to sa debut like that's when you're turning 18 na napajud sila yung mga pa sweet 16 na birthday halaka tung 16 ko taon nagbam-ira man miglitsyon manok wala man pud koy problema ato kay usay ra gud may makasudan og bam-i og litsyon manok da musudan permis na guys kay kanang gulay ra gyud unya kung di man ko gulay no mag-away na akong lula og papa kay paprito man kog itlog pag wala ang sudan tanaw na rin sa itlog niyang itlog bisa una no kay shitty ay sa islang karon kay jis na huy kahadlok muna na aron guys nga makaingon jud ta dili lang akong edad nagdako ang inflation pud ang itlog pud ang nagdako guys bitaw kanang compared sa tanang birthdays no kay kani ang pinakakalma kay wala nagi ko nganong kalma baby kalma kalma dili morning pinakakalma kay wala ko nagpagwapa wala ko nagpagupit wala ko nagpa photoshoot wala gyud kanang wala lang jud koy oras bitaw pero kanang wala ko nagpa photoshoot wala gyud koy anything a drastic change sa kuha aside sa nagpa-color ko gahapon man to dili man to sa kung before sa birthday wala gyud ko gina-expect like calm lang jud siya ko nga wala gani na ko na figure out ang surprise nila Juar kay niya na si Juar siya doy unyo na to storya doy kay nag-breakdown pa siya ano ko hala ato diri sa kondo kay i-debrief na to kay nga naman ko guys basta na may tabo sa kong mga friends kay willing man ko mo listen ba kanang na ay times nga dili okay akong headspace mingon rasag ko nga dili pa nako kaya mo kuan jud mo receive og negative energy karon pwede mo storya tani the other time pero kato si Juar na manggod so ano ko hala diri ta storya na ta diri niya dugay man kaayo si Juar ano ko nga day matug na lang siguro ko kay sayo pa ko ugma klase pa nya Wednesday ba nya ang Wednesday nako tulo ba akong klase ano siya wait lang doy niya nanuktok mo nagkalito dito nag happy birthday ng happy birthday ko nga hala gi-surprise jud di ko nila na surprise me yes of course kanang makaingon ko ba nga hala sa sobra jud ka baby kalma na ko no na wala gyud ko nag-expect og anything sa akong birthday kay wala ko ka figure out nga surprise na dayto lang ginabuhat na nagplano na day sila ni Pats sila Juar nga i-surprise dai ko that was kuan jud kayo guys kanang priceless kay na moment cause like hala wala ba ko nakatry ani nga gisugat jud ko sa kuang birthday ba kanang gisugat gi-surprise jud ko sa birthday kanang giadto jud ko ba nga alas 12 jud tuto nga hala tay birthday nimo let's go ingana ba wala jud and thanks to Pats at Juar after ato guys no kay na ano ko nga baby sapat na ana di ay ikaw lang sapat na actually kato lang guys no na surprise ni Pat so kuan kay kanang makaingon ako nga okay wala na made na nila akong birthday kanang na made na nila akong day pero dili pa like kato nga adlaw gitreat po ko research at so dinner tas na sila din si Ate Sara like wow sa kuan ba jud sa kanaganing fine dining kaayo unya ang waiter kay titikman kaayo kay mura siya si Harry Hart sa Kingsman. Anyways, let's not talk about that because ang mga lalaki ay lason. Pero bitaw no after good actually before ani tanan, before aning podcast, before aning Cebu, I just broke up with my boyfriend. Wala ko na gi-share sa mga initial episodes or anything ba. Wala na ko giingon sa social media and all. Nakigbulag ko sa ko ang boyfriend because I think nawala na gid ko sa passing guys and like he was not helping me so anak ko nga it was the first time like nindot ni siya na episode ba kay kanang puro first time atong ipagsulti it was the first time gyud nga ako gid mismo ningon sa lalaki nga dili na ko oy kapoy na ka
And mo to, like after auto kay mo po tong first time nga wa ko ni hilak nga nakigbulag kog lalaki. The queen I am. Siguro na fed up na ko ba na ko nga kakapoy ani oy kanang time to let's go. Ta- time to let's go guys. So mo to pagtungtong na ko og Cebu, nakarealize ko nga there's more to life gyud. Kay tanan pain na na-feel nako last year or mga last months kay wala na nako na-feel katong nag-start ko atong Cebu. And then doing the things that I love na once nga nalimtan ako nga naa ko ingani. Like makalimot man ko sa hi guys nga hala ingani man di ay ko nganong wala na ko siya gi-take care. Naman di ko ingani nganong wala man ako siya na naampingan because busy kay kog amping sa lain. Nya wala na ko nag-amping sa unsay na ako. And that's something ba nga makaingon ko nga people pleaser jud ay ko guys. Naa gyud na sa kuha, innate gyud sa kuha kay asa maning people pleaser gikan kay dili lang ko gusto nga na ay bad something ay sulti about me ba. Mo ganing it's so heartwarming gani kayo reading all the greetings ba nga ngani day ko nga person like keep ko ana nice daw ko and all maong pag naay bad siguro something kay mo na day ko hala unsa day ang experience with me pangit siguro yung experience with me but then again anak ko nga it's also kanang 'di ba mag-contradict siya sa kung giingon gaina nga dili ka maminaw sa ay dili man di siya mag-contradict ningon man ko gaina nga focus jud ka sa mga wholesome na comments sa mga tao nga na-experience with you because that's real. Kay na-experience man nila with you. Ayaw mag-focus sa mga things, bad things, negative things nga giingon sa laing tao nga wala pa sila experience sa imuha. Dili na siya experience nga bastos sorry ani na experience na kuan disclaimer lang basig nagunaw na mo something na experience jud ba kanang connection ayan na ba kung sige tagtutok didto sa negative things apil man ka mahimong negative ana nya mo nang nahitabo sa kuha ba kay 'di ba sige gusto ko nga dili ko sultian og negative things so gi-take care nako ang unsay naa sa uban wala ko nag take care sa unsay na ako so kato na time guys tong nakigbulag ko sa akong boyfriend I was underappreciated nang sad good and I feel like kanang I was doing a lot for something in return kay kanang murag mabuhat ra sa lain ba. If I cannot change the person guys, I will change the person. Kasabot mo if I cannot change the person, pulihi ang person. Ana lang. Kay also kana ganing 'di ba if like mag bakigbulag ta sa tao, sakit kay siya and all karon kay gina-take na ko siya into something nga, experience ra 'to, kanang charge to experience na lang, trial card. Kung unsa may nahitabo sa last experience nako, dili na 'to siya mahitabo sa next experience nako. Lahi na pud ako ang i-experience. So mao ganing ayaw gyud pakigbalik sa anything sa past gyud. Ayaw jud travel sa past, ayaw jud reconnect sa past. Kay past experiences naman to. Like kanang mo ganing ayaw pakigbalik sa ex no kay past naman to nga experience. So pangit siya na experience. Dili lang sad ni mag-apply sa uyab guys, mag-apply sad ni siya with people. Like for example, you wanted to reconnect with a childhood friend pero wala nag-end ang inyong friendship on a good note kay basig ikaw di ka kabalo mo sorry nya siya di siya kabalo mo pasaylo or walay nag-initiate sa inyo nga magstorya ba about or i-fix ang something ba pero gusto ka mo reconnect sa iya ha kay gusto lang nimo kay na-miss lang nimo ang familiarity dili ka makigbalik og reconnect ana nga person kay gi-cut off naman and then wala naman jud nag-initiate na kanang i-fix ang anything so wala na jud siya guys childhood friend siya pero naa pa may laing tao god kadaghang tao sa kalibutan like super daghan 8 billion na siguro ta karon grabe wala ka kabalo gipanganak pa imong best friend or gipanganak pa ka nang mutabang sa imo sa work or wala ka kabalo jud ba like
everything good is an experience. So, kung na-experience na nimo, ayaw na i-experience balik. Kung naka-feel na ka nga, hala, dili na ni siya maayo, ayaw na ibalik ang cycle. So, moto ako ang gipot sa akong mind nga, kakapoy ani oy. Di na ko ganahan na experience. On to the next. Tapos mo na ni, nanako diri Nya, this is a new experience. First time na po na experience. Ang magbuhat og podcast and like sharing my experiences and some people sa mga previous episode sharing their experiences. Like kanang it's all about the experiences ra gyud guys. Sa first episode, different ang experience. Second, different food. Third, different. Up to sa kaning nga episode, lahi na po ni na experience. Kanang experience is a teacher man god guys. Bisag cliche kay siya paminaw no magbalik nang ba. Pero lain jud lahi ra jud basta ma-experience nimo ang usa ka butang. Mao ganing tanan na topic na ko diri sa podcast kay naa gyud mi shared experiences and naapod mi different experiences. Katong kay Zik og Jayat, mao tong pinaka grabe nga experience. Grabe jud. Kay hala ka random jud ato na episode pero grabe naka-share gyud pug ko og experience nga random. Ambot oy pero bitaw kanang siguro dili jud need ang podcast og fancy setup, dili need ang podcast og kanang hala drita kanindot ang kuan ani ana kani nga equipment gamiton ni ani ana. Ang balik ta sa first episode guys nga ni mention ko nga ang among goal is mag-share og kanang authenticity ba, mag-connect with you guys and i-bridge na to ang gap between different generations. Na generon kuan alpha bag-o na pud. Onya na kuan na pud kaning kanang nagstorya min sa inyo ha through our mother tongue Bisaya. Onya mga Gen Z jud ako mga kauban ani. Kanang makaingon ko ba nga this was such a nice experimental experience. It's like experimental raw ni namo no. Pero nindot jud siya. Kaya I get to know with other people. Like kaning mga tao nga akong gipang invite sa mga kuwara man ako nakaila sa internet. Pero before ana kay nag-ila-ila jud mi nang before sa podcast, before mag-start ang podcast, mag-ila-ila mi, ingana, or, and after sa podcast, kay mag-go out mi, mag-eat, and then do some stuff, like, mag-shopping ba, or kanang, simpleng handaan, simpleng kuon lang, kaon-kaon lang. Anya, mo to, kanang, I think, I'm sure, nga na-reach jud na mo among goals. Kay, mo man jud to mo ang like goal jud to share experiences with you guys, to share our Gen Z experiences with you guys through our mother tongue. O di ba? Kuyaw, programmerly. Di ba na wala gid mi nag-English ay nag-English gud mi kanang mga namag mga storya. O dili jud malikaya nga nadyo salitang hiram. So may Bisaya sa cheeseburger be. Hamburger. Pwede hamburger dik. Bisaya sa cheeseburger, hamburger. Bisaya sa cake, Goldilocks. Hoy, dili brand, dili sponsored sa Goldilocks. Pero bita mo na mo ang tawag sa cake sa kwan. Pwede Goldilocks or Merco. Na may Merco dere? Ay, Merco kay sa Davao ra. Guys, dagan kaig mga lugar diri sa Cebu nga wala sa Davao, nya daghan kayog lugar sa Davao na wala pud sa Cebu. But one thing's for sure, we speak the same language. We speak the same dialect which is ganang nice gud kayo kay bisag different ang like ako lang gud ang taga Davao sa ako ang mga guest guys. Aside kay Zik kay nakakuan man si Zik, nakapuyo man siya sa Davao sa una.
nya kana ganing learning their different experiences diri kay kanang naami something common pud bang hala nahinana pud ko sa Davao like mapoy nga na sa Davao nandili lang di ko buang ba ingana good kay one thing nga ma-learn pud nako like hearing other people's experiences kay kanang makaingon ko nga hala dili jud ay ko buang kay common lang day siya kay something man good nga pag kanaganing ma-feel nimo nga hala naka-experience ko ani ba maka-experience kaya ang ubang tao ani diya na point na maka-feel na kag alienated ba kay na-experience na nako ni pero mauwaw man ko mag-asa uban oy if na-experience sad nila ni and this podcast no kay wala gyud ko gipa-feel nga alienated ko kay kanang even sa mga topics kani man kung mga gipambutang namo na topic sa podcast guys kay pili jud namo ni kana ganing anak ko kanang gipili gyud nako ang topic sa certain person kay mo'y musakto nila ba nya ako gyud ang nagpili ana gani si Kobe nga musakto gyud ang mga topics sa tao na imuhang i-guestik ba ako nga gituyo man nako kay ana man siya nga nisakto kuno ang burnout na topic kang kanti like nya nisakto po daw sa iyahang imposter syndrome nya nisakto sa ilaha Lance ang Lance ug Joar ang rejection nila Zik og Jayat ang random murag wa man to sila problema i-share guys kay puros di sila gusto magpaila nga kuan sila strong, funny, and independent person. Ana di ay. Pero bitaw oy kanang as kung kato nga episode is a serious one gyud guys. Gituyo man pasud gyud to nako nga random lang gyud among istorya ato ba kay I think it's very funny gyud nga mag-share lang mi og kanang mura ra mig nagstorya ba mura ra kanang wara kulang lang ato kay tagay but dili man mi gainom awa like unsa ka buang mi magstorya kung wala pay inom pero bitaw kanang kung mailhan po ninyo si Zik og Jayat kung walay camera and then magstorya mo mga butang halalom kaayo very knowledgeable kay sila guys kanang sila na mosunod sa mga philosopher ana di oy sila na mosunod sa kuan mga tao nga kabalo jud sila ba like ma-understand kanila kung unsay mong ginatry og vent or rant sa ilaha ana good kanang mao man pud niya ako napansin gud sa mga funny nga tao ba kay aside na funny sila they're also smart then I think one thing anong smart sila kay observant man sila di ba kay kanang di ba pag mobuhat tag skit kay kanang hala ka relate ani uy kay nahitabo sad gud ni sa kuha yes because observant me kanang makit-an jud mo sa classroom nga nahitabo ba ni sa classroom kabalo ko nga nahitabo pud ni sa laing classroom because it's the same setting mo nang aside sa kanang himuon nila kataw-anan ang ilang na-observe guys ila sad nang i-apply silang sarili ba murag something nga experience po na ma-learn nila kay gi-observe man nila mga kanang hala ingana dili lang tanan man gud butang kay kung komedya ra tanan guys na hala buang na lang guys katawa na lang ta pirmi ana pero bitaw kaning mga tao nga nagapakatawa sa inyo ha pag i-ask go na ninyo something like inyo na silang i-sit down then i-ask ninyo or mag-initiate mong topic nga kanang serious watch them say something nga deep kaayo ba na makaingon gyud ko nga hala wala ko kabaluan na ngano kabalo ka ana kay tungod naobserbara na nila unya gibalik na nila og huna ba kay mao nang kabalo ka ng mga tao nga na gani kanang kabalo ka ng mga tao nga mga sige pakatawa ana common kay ni do kay ikapila na kanang mga quotes sa Facebook ba kanang the person who is the happiest is the saddest ngayon na ba no the person na kanang who makes you always laugh the person na kanang sige pakatawa sa inyo is the saddest I think kanang siguro no I think ang mga nagapakatawa lang sa inyo ha kay dili lang jud nila ginapakita ang ilang emotions murag naga-suppress lang gyud sila kay di ba kana ganing mo brand ta sa tao nga or mo title ta sa tao mo label ta sa tao nga hala komedyante na siya pero once mag-show na siya emotion siya na ang pinaka saddest person of all time
Kaya wala man nato siya nakitaan nga nahilak siya or nasakitan siya or na di siya emotion aside sa sige siya pakatawa. Pero guys, dili uy. Like, same lang yun ta nga naagyo gi-feel nga emotions. Pero dili ta same og level and gravity sa i-feel na emotions. So, I don't agree with the statement nga the funniest person is the saddest person alive. Because wala lagi ninyo nakita ang tao nga nag-show og emotions. I think siguro some people kay nabaya jud puy nakoy mga nakaila ba nga kanang funny lang gyud sila as a person. Pero mas kuan jud sila kanang murag parehara jud sa sila sa to ang naka-different lang is funny lang gyud sila na kuan. Munang di jud ko mo-agree nang the funniest person is the saddest person. OA! Ay dili OA guys. All okay lang ma-feel lang imong emotions. Pero kanang statement pa kay it's something nga kanang so automatically tanan funniest person ay muhang nakaila kay mga saddest person. Dili uy. Dili, I don't agree with that. I'm not the saddest person alive. I'm also not the funniest person alive. Pero mga kuang jud ba na siguro kaning mga tao nga gilabel na to funny, wala pa man gud ta naka-start sa ilahang mo storya about in real life situations nga serious gyud. So mong dili na to sila mabasa kay sige man sila pakatawa. Dili man na nila forte ang maghatag og TED Talk. Di man na nila forte ang mag-therapist. Ang forte nila is magpakatawa. So mura siya so kung mag-show sila emotion, di ba kanang hala out of character lagi na ana good which is kabalo ka nga di ko ganahan ana naingnan ka nga ala nagbago na ka out of character na kay ka emotional na kay ka sa imong gipakita sensitive na kay ka kay naanad man ang tao nga makita ta something nga kanang okay ra dili OA nonchalant kanang funny lang happy lang pero guys kanang let's stop kada ganing atong kuanon ang mga tao nga kung unsa lang atong nakita sila kung unsa lang sila mailhan kay mao lang gyud na ang ilahang dapat ipakita. I think mao ning isa pud sa mga wala good na wala na orient sa mua sa content creation ba. Na bawal di ka mag-show og something emotional or mag-share og emotional na mga experiences online or unsa ba kung imong gisugdan sa internet kay mahimong funny. So kung makita ka sa mga tao nga nanay nahitabo sa imuha nga out of character, automatic kanang kuana ka. Different naman kay ikaw eh. Mo nang nahitabo sa ko guys. Kay sa una giprayo lang gyud nako ang magpakatawa sa laing tao ba. Magpakatawa sa inyo always and forever. Every week gyud mag-make gyud ko video impromptu ba jud na so like kung unsa ko maunaan igor ko mag-video edit then post within 30 minutes lang yun ang pinakababa pa jud na 10 minutes lang kay kung unsa man ako maunaan na day murag gid dayon na then mo to guys murag ka nang slowly nagkaedad naman ko and na figure out na ko ba kung sa akong mga gusto so different na kay ko karon no like different na ko kumpara sa mga videos na inyo nakitaan nga kanang even last year different kay ko last year mas different na ko karon because I'm the next supermodel la I'm the next rockstar ana di ay different kog hair different kog fit di ba ko nga ni manamit sa una pero like I said dagan jud nagbago sa ko kay mo dagan nagbago sa ko kay I took some time off tama ba kay mga kay daghang may grammarly sa inyo na naminaw. Mga na dayon mga mali may ang grammar nga gikuan oy. Sorry. Grade 2 lang natapos ko. Ana di ay. Bitaw kanang daghang nagbago sa ako kay naghiatus ko guys and then kanang I rediscover myself. Kay feel man gud nako ang only purpose lang nga ngano ko naa diri kay magpakatawa lang and do some content creation ana and being a content creator. Mo to siya guys. I think we need dili good siya force good pero kanang embrace lang gyud ang change. Kay always gyud na siya. And napansin ako no tulo
three major things na tong istoryahan karon na podcast is first times, experiences, and change. Diri ako guys. Ana di ay. Mo na to siya tanan guys. And I'm glad nga nahuman yun ni amo ang podcast on a good note. Lain po ko na bad note. Buang. Kanang I'm glad jud guys no nga you stayed with me until this episode, until this kaning ending episode. And yes, naapa siguro ni second episode ay naapa siguro ni siya second season. Kaluyan. Nani ay kaluyan pero I think because I love doing it again and again. Maraming experience nga I would say nga I love doing it again because walay nawala sa ako, wala ko na nadaot, mas naa pa ko'y na-gain and na ako'y na-learn and I'm glad nga I got to experience this. Ang mag-podcast. Ana di ay. So, mga to siya guys, no? Dirian na lang takutob. Please follow me, Ira Daniela, sa tanang social media. AIRADENIELLA. And also follow Ambulance sa tanang social media niya. Kanang siya nag-drawing guys sa tanang doodles or sa tanang art nga sa every episode na naa-aning podcast. And also follow Katikaran sa tanang social media ha. Sa YouTube, Spotify, TikTok, Viber, Slack. Ana di ay! Sa tanan social media na ang Katikaran. Ana dayon. This is Katik, ang inyong amazing, addicting, dili masugo na internet hottie, and this is Katikaran. Kung asa magstorya ta sa nga dili nato problema. Bye-bye! See you soon! Ara di, oy!